18 katao ang samaran diyang gipabutan og improvised explosive device kun IED ang usa ka chicken house sa Isulan, Sultan Kudarat kagahapon. Extortion ang ginalantaw sa otoridad nga motibo sa maong hitabo. Padayon pang ginasubay sa Special Task Group ang grupo nga mao kunoy responsable sa maong insidente. Aniya ang report. Pasado alas 3 kagahapon, mibusikad ang usa ka improvised explosive device sa chicken house sa Isulan, Sultan Kudarat. Sa kuha sa CCTV sa mga establishmento, makita ang mga taong gagawa sulod sa kananan. Taod-taod, mibusikan na ang IED. Resulta, daghan ang samaran nga daling gipangdala sa ospital. 18 ang naihap nga samaron, unom niini mga minor de edad ug usa ka buntis nga naghulat sa ilang order niadtong tungura. Gipangdala ang mga biktima sa 5 ka ospital sa lungsod. Grabe ko sok, kapra bumul pa ko sa sumo. Hindi ko matyagan ako nga kwan kay paglupok, mga nakatali distansya ko mga kwan lang, daw poste siguro ang hindi. Dali kay may artist nga nakaharap, nga back to back dito ko nakapungko. Sa gihimong Special Task Group, uban ng LGU Isulan, extortion ang ginalantaw nilang motibo sa pagpamomba sa maong kananan. Sumala sa tigdumala sa Carlitos Chicken House, dunay grupo nga nagatawag kanila aron mangayo og binulan nga 50,000 pesos. Hindi daw natatapos yung kanilang pagsisiyasat sa extortion. Tinitinan ang lahat ng Buot karon ipatawag sa otoridad ang mga negosyante sa lugar aron magiyahan kung unsa ang buhaton kung makasinati sila og extortion sama sa Carlitos. Sa karon, doon na lead ang kapulisan o kasundaluhan, kinsang nagpaluyo niini. Gina-verify na lang nila ang klase sa IED kung unsang grupo ang mibuhat niini. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.